Usually makaingon kita nga kining tawhana nagampo kung atong makita nga siya nagluhod. Wala ko mag-ingon nga dili ta pwede magampo kung kita maglingkod o magtindog, no? Ang ato lang usual nga makita ug mailhan ang tao nga nagampo kung siya magluhod, di ba? Ang nagampo sa tawhana kinagluhod man. Pero wala ko mag-ingon nga again dili pasabot nga ang pagtindog o paglingkod dili ta pwede makaampo. Ato lang usual nga common nga makita nga mayroon kita nga nagampo kung ang tao magluhod. Kanya kining pagluhod diha sa atubangan sa Dios, kining gesture sa pagluhod diha sa pagampo, nindot kaayo natong pamalandungan karon. Nga ang pagampo nga naatubangan sa Dios, ang pagluhod diha atubangan sa Dios, usa ka pamaagi sa pagpakita nato nga kita nagkinahanglan sa Ginoo, nga kita mapaubsanon nga nangaliya kaniya sa iyang mga panalangin, nga ang anay nga pagampo mao ang pagamgos atong kaugalingon, kita nagkinahanglan kanunay sa panabang sa Dios. Diha sa itong ebanghelyo ato nadungog nga ang Pariseo ug ang kobrador sa buhis na ay kalainan ang ilang pagampo ngadto sa Ginoo. Ug sayod kita og nadungog nato kung kinsa ang kahimut-an sa Dios sa ilang pagpauli. Ang Pariseo nag-ingon nga, salamat Ginoo kay ing-ani ko, buutan kaayo ko, nagtuman ko sa unsang kikinahanglan. Apan kining nagpasalamat ko Ginoo kay dili ko sama ni ining kobrador sa buhis. Unsa may gesture sa kobrador sa buhis sa pagampo? Nagpalayo ug dili wala gani niyahat diha atubangan sa Dios, ug nagpamukpok siya sa iyang dughan, nag-ingon, makasasala ako. O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Ang Pariseo nagpasigarbo tungod kay iyang gihimo kung unsang gikinahanglan, apan tungod ni ana nahimo siyang hambugerot nga niabot sa panahon nga siya nagtamay na sa gatong mga makasasala dito ngadto sa kobrador sa buhis. It is as if nga tungod sa iyang gihimo, siya nahimo ng takos diha sa mga panalangin sa Dios. Nagpasigarbo siya. Si San Pablo gani nga ang apostol sa tanang mga apostoles, the apostle, ingon siya nga wala ko ilaan kapasigarbo sa Ginoo, wala ko ilaan kapasigarbo at tubangan sa Ginoo kung dili ako makahuyang lamang. Wala tay lain mapasigarbo nga nasa tubangan sa itong Ginoo kung dili ang atong makahuyang lamang. Kay kitang tanan na kinahanglan sa grasya sa Dios. We always fall short with the grace of God. Nga kitang tanan na ay kakulangon gayud diha atubangan sa Dios. Walay perpekto, walay atong mapasigarbo kay ang tanan hinatag lang man sa Ginoo. Di ta makapasigarbo sa giingon ni San Pablo, kahuyang lamang ang atong mapasigarbo at tubangan sa atong Ginoong Dios. Gani diha sa atong pag-ampo atong makita nga kita kanunay nagkinahanglan og kabaguhan sa atong kaugalingon sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Sa kada adlaw natong pag-ampo atong makita kanunay nga kita nagkinahanglan sa pag-converter, conversion, daily conversion sa atong kaugalingon. Mao ka lang gipahinumdum kanato dias tungod ng pagbasa. Mamalik kita sa Ginoo kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon, gisamaran aron iyang bindahian. Nga kining atong kahuyang nga atong kanunay ma-realize o maamgo dias to pag-ampo, ato kining himuon nga instrumento alang sa atong pagbag-o kanunay sa atong kaugalingon. Nga the more nga mag-ampo kita, the more nga mo simba kita, atong makita nga kita nagkinahanglan gayud usab sa kabag-uhan sa atong kaugalingon, kay makita nato nga mas nagkinahanglan pa kita
diha sa grasya ug panabang sa atong Ginoo. Ug tungod sa diha sa paghigugma, no, nga giingon sa tunang pagbasa, ang imong, no, unsa may buhaton ko kanimo Israel, ingon man kanimo Huda, ang imong gugma kanako sama sa gabon sa buntag o sa yamog nga dali rang mahanaw. Nga diha sa itong pagbalingkamot nga pagpakita sa pahigugma sa atong Ginoo, kini mao ang realidad sa atong pagkatao, nga sama kita sa giingon nga yamog nga dali rang mahanaw. Naay gyud pagkakulang diha sa atong kaugalingon, sa atong pagkatao at tubangan sa atong Ginoo. Ug mao ka lang atong kanunay nga pagampo, ilabi na karong adlaw, nga diha sa atong kanunay nga pagampo, damon unta kitang mahimong paubsanon sa atong kaugalingon, sama sa kubrador sa buhis, nga kanunay naghangyo sa kaluoy sa Ginoo. Tana mahimo kitang mas mapaubsanon sa atong kaugalingon. Mahibal-an nato ang tao nga maampuon kay siya kanunay mapaubsanon sa iyang kaugalingon. Untana kini mao tong batunan diha sa ato kinabuhi spiritual. Kanunay magpaubos kay kitang tanan nagkinahanglan man kanunay sa grasya sa Dios aron kita mabag-o kanunay sa atong kaugalingon. Hinaot paunta. Manindog kita og atong ampuon ang pangamuyo sa